Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Sa panahon ni Jesus, klaro kayo ang job description sa usa ka tax collector. Siya mao ang tao nga nagkolekta og buhis alang sa Roman Empire. Dili siya empleyado sa katawhan, kundi agent siya sa mga nisakop sa ilang nasod. Mao nga ang iyang trabaho mo ang pagpaningil og buhis sa mga mag-uuma, sa mga mangingisda, sa mga negosyante o ordinaryo nga mga tao, bisan pa sa ilang kakabus. Ang Roma magtakda og kantidad, apan ang tax collector libre nga mudugang og sobra. Mao kini ang paagi nga sila mudato. Kung atong tan-awon ang usa ka adlaw sa kinabuhi ni Levi, magsugod kini sa Diyos sa buntag. Mulinya siya sa daplin sa dalan o diha sa pantalan, mag-atang sa mga mangingisda nga moabot gikan sa dagat o sa mga negosyante nga mosulod sa syudad. Tan-awon ang ilang mga dala, kwentahon ang buhis, o kung dili gani makabayad, hulgaon o presohon o kumpiskahon ang ilang mga gamit. Human sa usa ka adlaw nga trabaho, mupauli siya nga puno ang bulsa, apan bakante, walay sulod o taphaw ang gibati sa kasing-kasing. Kay bisan dato sidya, layo siya sa komunidad kay giisip siya nga makasasala o traidor. Diha nining kahintang sa usa ka tawo nga giisip nga walay paglaom, nisulod ang sugilanon sa ebanghelyo. Si Jesus naglakaw daplin sa dagat, nagtudlo sa katawhan, ug sa iyang paglakaw iyang nakita si Levi nga naglingkod sa buhisanan. Usa ka tawo nga walay dungog sa mata sa mga matarong kuno nga mga tawo. Apan salan ba? Siya man hinuon ang napilian sa Ginoo nga mahimong iyang apostol. Unsay makuha nato karong adlaw? Unang punto, si Jesus mutanaw sa tao dili base sa iyang reputasyon kundi sa iyang potential. Samtang ang uban nakakita kang Levi nga makasasala og traidor, si Jesus nakakita og usa ka disipulo. Mao nga iyang giingnan, "Follow me." Mark 2:14. Sunod ka nako. Dili ni wali, dili ni sermon, dili usab pagsaway, usa kini ka imbitasyon, "Follow me." Sunod ka nako. Talagsaon kayo nga si Jesus mo'y nipili sa iyang mga tinunan. Dili sama sa mga rabay nga ang estudyante mo'y mangita. Ug mas talagsaon pagajud, tax collector ang iyang gipili. Ang pulo nga follow, dili lang paglakaw sunod, kundi pagbiya sa karaang pagkatao, pagsulob og bag-o. Ug ang tubag ni Levi, klaro, mitindog siya og nibiya sa tanan. Imagine, gibiyaan niya ang tanan. Aron lang makasunod kang Kristo. Yatis, no? Daghan kayo ang nagunahuna nga, dili tangayan tawgon sa Dios tungod sa atong trabaho, sa kasaysayan sa daghang sayop nga atong nabuhat o sa atong mga daghang mga sala. Apan ang ebanghelyo nag-ingon nga ang tawag sa Dios dili magdepende sa unsay atong gibuhat, kundi sa unsa ang gusto niya nga mahimong kita. Si Jesus mutan-aw sa tao dili base sa iyang reputasyon kundi sa iyang potensyal. Ikaduhang punto, si Jesus mao mismo ang kaayuhan sa mga makasasala. Human sa pagtawag kang Levi, nakita nato si Jesus nga nagkaon sa balay uban sa mga daghan nga mga tax collectors ug mga makasasala. Kini usa ka dako kayo nga iskandalo sa mata sa mga Pariseo. Nganong mukaon man ni sidya uban sa mga maniningil og buhis ug sa mga makasasala? Kay sa ilang hunahuna, ang pagkaon uban sa makasasala nagpasabot og pag-apil sa ilang mga sala. Apan kang Hesus, ang lamisa nahimong lugar sa pagkaayo. Dinhi iyang gipakita ang iyang kaugalingon isip mananambal, dili hukom.
Ang simbahan gitawag nga mahimong sama sa balay ni Levi, dili eksklusibo nga club sa mga tarong, kundi field hospital alang sa mga masakiton o nakigbisog aron mahimong balaan. Kung ang simbahan magpalayo sa makasasala, nakalimtan niini ang iyang misyon. Si Jesus mao mismo ang kaayuhan sa mga makasasala. Story time. Ang ngalan nga Levi adunay lawom nga kahulugan. Sa Hebreo, ang Levi nagpasabot og attached o joined. Sa daang tugon, ang tribo ni Levi mo ang tribo nga gipili sa Dios alang sa pag-alagad sa templo. Ironic kaayo nga ang usa ka Levi na himong tax collector. Murag ang iyang kinabuhi na napahilayo na hinuon sa iyang matuod nga pasabot. Apan sa pagtawag ni Jesus, ang ngalan nga Levi nabawi ang iyang tinuod nga kahulugan. Siya napahiusa pag-usab sa Dios. Ug sa laing ebanghelyo nailhan siya nga si Mateo, ang manunulat sa ebanghelyo. Gikan sa lamisa sa buwis, gidala siya sa lamisa sa pulong sa Dios. Mga igsuon, mga anak sa Dios, pangutan-on nato ang atong kaugalingon. Unsa man ang atong lamisa sa buhis na kinahanglan biyaan aron makasunod ta kang Kristo. Ang tawag ni Kristo nagpadayon hangtod karon, sunod kanako. Ang ebanghelyo nag-awhag kanato nga ablihan ang atong kasing-kasing aron ang grasya sa Dios makasulod. Ang iyang tawag makapausab sa tax collector ngadto sa pagkaapostol. Hinaot nga sama ni Levi, makadungog kita sa tingog ni Kristo, makabarog gikan sa atong kahintang ug musunod kaniya. Dili kay takosta, kundi kay siya maumay tuburan sa grasya alang kanato. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.